Gitakupan na niatong weekend ang national pre-qualifying meet kundi nagtigi ang upat ka mga rehiyon alang sa pag-apil unya sa umaabot nga palarong pambansa. Sa upat ka mga participating regions, mikampiyon ang taga-Western Visayas. Ani ang unang balita. Sa DepEd Ecotech Center, gihimo niatong Sabado sa gabi ang closing ceremony sa labing unang national pre-qualifying meet. Sa hapit usa ka semana, nag-abot din sa Sugbo ang mga regional winners sa lain-laing sports activities sa upat ka mga rehiyon o Cluster 3. Naglangkob kini sa Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas ug Zamboanga Peninsula. Agi kini og preparasyon sa palarong pambansa kundi ang midaog sa maong cluster sa upat ka mga rehiyon ang ipadala unya sa National Games. Sa upat ka mga rehiyon gideklara nga kampiyon ang Region 6 o Western Visayas, samtang anaa sa ikaduhang pwesto ang Region 7 o Central Visayas. Gikalipay pag-ayo sa taga Region 6 ang resulta nga bunga kuno sa paningkamot sa tanan nga stakeholders. We always have the hearts of champions. Magyuyuna-huna sa mga taga Region 6 nga in any competition, in any activity, hunaon yun nila nga kampiyon sila. Gikalipay sa mga sports officials ang malampuson nga duwa dinhi sa Sugbo. Subay sab sa plano sa Cebu City nga mubid alang sa hosting sa palarong pambansa sunod tuig. Sa iyang bahin ang Subuanong Commissioner sa Philippine Sports Commission miawhag sa DepEd sa pagpalambo sa sports alang sa kabataan. Kay di kabintahaan ang benepisyo nga makuha niini. We should incorporate a value-laden sports program. Sports should be an educational tool, a transformational tool, not just a tool to win. Sports is about transformation. We will transform our learners to become disciplined, value-laden, and of course, they have that dream for their future. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.